morning. Kuno po ni guys si Ruby Provinciana og hangbana ang kauban niya guys. Murag naong og ikaraw. Gagawas naman ang bitaw guys. Good morning. Madjong buntag, madjong mudtog, madjong gabi natong tanan guys. Ja karon mo adto mi og city kay nay na tiks na mo gabi guys katong hang gisdes ni agi dapat tuon kuno mi kay wa ko kay bawo guys ganong padtuon mi. So kita-kita rata dito guys sa city. Ayan na guys. So car na mi guys. Na tayo mo tanaw nga viewers na taga-car sa dyan. Wala pila na siya katuig wa makauli. Mi Super Metro car. So katong na yung comment na taga-car. So maka-video ra ko guys kay ang among bus nga mong gisakyan kay Y sounds. Say di ko maka-video kuan akong i-mute kay na-sounds ang ilahang ang bus. Diya guys mo hapit mi o ni Senior Santo Niño. Before me mo adto ila ka Sir David. San Fernando. San Fernando. Nani guys. Guys, ning hapit sa midari sa kuan Senior Santo Niño. Pasalamat sa tanang mga grasya namong nadawat. Salamat sa tanan ninyo guys mga viewers. guys, padung nami dito hanggang so nakaabot mi dari guys kay malagi nagi pangarimin ni Sir David. So
timing jud nga nakaari pud mi og Senior Santo Niño kay murag dugay-dugay na pud kuha makangari. Integral ko. Sakay nami guys o UB Express kuno niya mong gisakyan nya muna nangutana lagi man diri kay wa may kabalo lagi kun sa ning lugar. Kuan guys parang sa pangutan namin ning agi man gud mi og Santo Niño manang pagikan Santo Niño ni sakay na namin mi og kanang habal-habal man kuno motor. So nag-ingon man tong kuan nga ari kuno mi agi sa kaning mall ISM. So diri mi nakasakay og UB Express man siguro nino. Yes, ang among nakasakay dari sa UB kay nangutana lagi mi asang lugaran ning kuan ja kay bawo day sila nya mabit pan day pud ni Florami. Hello, Florami. Diyan na po yung naslikod guys. Taga-Ubay, Bohol. Shout out and vlogs from Bohol. Ay, naslikod ka? Sige, sige guys. So, pag-ikuan ang pag-ikuhang kuan guys. So, nakasakay na mo dari mo na nagpatudlo lagi may og sa dapit ning among atuon nga lugar, Lapu-Lapu. Diyan sudlon din ang lugar ni Sir David. So, mga guys, ate kayo nasuko na dyan siya. Wala ko masuko, nga na akong tono. Among mga tono mo Nga na akong tono. Dili nga na mo. Dili man ko pure taga Lapu-Lapu. Nga na mga tono gud sa Bohol. Wato man ko sa kuha. Sa Luon. Sa Tagbakan. Okay. Mulaan mapuko. Mabot ako amiga sa Gigas Denmark. So, naisi nakailan ni mo dahil Florami? Jima Jorgensen at Denmark. Ato ikuhan kay na was at Denmark. Wato ko sila. Shout out guys. Oh, yeah. Please subscribe. Kuan kanang FB na lang comment. Comment lang yung FB. Asa lagi mo magkita? Bonita pala siguro ni. Tara ko yung ta. Ari man ganito pag-iyon. Kayo nitap man ko padulong kay mo sakay mo sa bicycle. Padungkog ka sa? Padulong kami nga, padulong pa ko layo pa ko oy. Padulong pa ko kuan, padulong og basak. Wow, dili di po dagyo magbasak So tanan tricycle diri na naman ba? Basangi pa. Nakaabot na dyan minari sa kang Sir David nga bahay pero ang paborito ni Cristel oh mga Hello Kitty hala si Ma'am wala mo ramod si Cristel yung mga paborito niya mga yana oh tanaw mo nice jag room oy amo gi-preparean jud mi nila pag-abot dari oh na chocolate drink mapakumpakong na madami sa niya. to arali pa yan di gitagaan sa grilo kay para sa dagat Kaju ha nakakiyot ra bod sa kaju mga kuan ja salamat Kaju dani sa kaning box so amo ni unboxing didto unboxing na mo Salamat kayo sa Agbox. ulit-ulit nga blessings. Ma'am. Salamat. Sa sharing lang sa blessing. Guys, manguli na mi dyan. Salamat ka dyan sa among pag-abi-abi nila na mo arang kabuutan dyan mo Ginoo ko Lord. Salamat sa Ginoo, salamat. Arang kabuutan nila wajima kuan wajima kabangbang sa ilang kabuutan to aning naog si Sir Mr. Ben. Kiniako ni Paset. Military tayo na niya, ano? Salamat. Hi guys, nami dari sa series dyan ning larga ni alas 5 so makaabot siguro minutos ba mga alas 9 na dyan, salamat ka dyan Sir David sa imong gihatag nga reading glass dyan makakita na dyan po kuan guys magbasa sa mga comment dyan duha ni sa kabuk gihatag dyan po dosa so sakto sa isang mata na makabasa na dyan po. Salamat kadto sir o ma'am. Hindi guys siguro makaabot mi dito mga alas 9 na siguro ni. Di na mo man box to iyang gida. Naisa gisud sa box. Siguro ugma na siguro nja. Salamat kadto. Salamat kadto sa inyong pag-abi-abi na mo diha ra man jud ninyong kabuutan. Salamat kadto nja. Arang lipayag ang bana kay gitagaan ni ja Aurelio. Diyan guys, so greet day ko ron upuan. Ganiha naman itong i-greet si sis muna.
Happy 22 wedding anniversary nila karon March 18, ja birthday pud sa isang hubby si Sir Gerard Borky. Happy birthday og happy 22 wedding anniversary ninjong duha. Naot ko nga daghan pa kadto mga wedding nga anniversary na injong kanang agihan og kanang daghan-daghan pa kadtong birthday nga moabot ni Sir Gerard. Many more birthday to come to you, sir. See niya mga to guys. Kay saba ka to daris bus. Kay dari na po ko mag-edit mo lang, dari na po ko nag-outro. See you next vlog. Amping ampong kang tanan.